Yes, hello guys. Maayong udto. Naadyo'y panahon guys no nga kung mag-post taga-adlaw sa tuwang vlog. Naadyo'y mga tao nga moingon nga mag-comment nga kanang grabe na kanang gusto na gid madato. No? Moingon na nga makwartahan na gid ka ana sir. Daghan kag kwarta na gid ana. Kay piti mo naghanang mga vlog nimo. Nagkalain man ang mga lugar, ang mga posing nimo taga adlaw. Wala lang kakahibaw guys. No nga dili ba pudlalim na mag-vlog ta. Di ba pudlalim nga magatubang ta sa social media, magatubang ta sa camera. Pero kung maanad ka, wala kinay problema. Basin di ay mamilonaryo na tapuhon kay gumikan sa pag-vlog matod pa nila. Abi ninyo guys, ang naikwarta sa social media, no, sa tinuod lang. So ang social media guys is madyo na magpakausab sa imuha kung maayo ka modala sa social media, kung maayo ka nga tao nga dili ka mangyatak sa isig ka tao nimo. Ang social media guys gamito nimo na sa insakto. Kay kung ikaw guys, kung bulas tugon pug ka guys nga pagkatao, kung nakay batasan nga di pod maayo, ang social media ra pod ang mo down sa imuha. Mawal ang kag followers, mawal ang kag mga viewers, wa nay mga tao nga mo support sa imuha, wa na kay mga gisting kung moabot ang panahon. Mawal ang kag mga sponsors kay gumikan sa kabulastog sa imuhang kinaiya sa imuhang kinabuhi. So kung niabot ang panahon guys nga ning asenso ka sa social media, gumikan sa social media, be humble. Pabilin kung unsa ka, kung dis-a ka gikan, no? Dili ta maghinambog, dili ta maggara-gara, dili ta maghinilas. Kay atong hunahon guys, no, ni asenso ka kay gumikan sa imong mga followers, gumikan sa imong mga viewers, gumikan sa imong mga sponsors nimo nga daghan mokuha sa imuha kay gusto sila nga mogisting ka sa ilahang mga event. So ato ginang ibilin guys ang pagkahambol. Kay daghang mga nag-vlog karon mga guys nga magpadulong na sa pag-aasenso, padulong na sa og sikat, pero naghinilas, naggara-gara. So mauna nga be humble firme, dili ta maggara-gara, magpabilin ta og maayo, magpabilin ta og tawag ani kung unsa ta sa una nga maabot ang panahon, moabot ta sa ingon ana nga sistema, no? So di ta magpalabi. Kung ihatag man gani na guys sa imong kung ipagkaloob man na nimo ang pag-asenso sa pag-vlog, magpasalamat ka sa kahitasan. Una, magpasalamat ka sa mga followers, mga viewers, kay gisuportahan ka sa imong pag-vlog, sa pag-atubang sa imong dagwa sa kamera o pag-atubang sa social media. Mao gid na ang importante guys. Magpabilin ta og buutan, magpabilin ta og disata gikan.